manan sa kaawit. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rose. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysaya nga akong kaagi, palihog sa pagtutog sa awit nga naguluhan. Always. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Uy, day, hilong lagod. Ayaw padaan na, uy. Moana lang ka, day. Kay dili ba ikay kisakitan? Dili man ikay kibuwagan o guyab. Nga naman intong ipamugos man nimong imong kaugalingon sa lalaki nga way gusto nimo. Kadto kay nagita siya glain, wala si mahigugma nimo. Mong kalimti itong tawhana, pangita og lain. Ha? Clan? Oday, apil na lang sa mong clan aron malingaw ka. Unsa man na? Grupo sa mga texter good. Unya, nakaidaghang makaila dito. Naidaghang makig-amigo nimo. Apil, aron malingaw ka. Sige, day. Lingaw mo sa diyan na akong giapilan nga grupo. Daghang taong maamigo. Oh, yan na sa ni text ay. Hi, ako si Bon Jeff. Pwede manawag nimo? Salamat ha. Ngayon mo gitubag akong tawag, honey. Dili magkunahani ang akong name. Ha? Unsa man day? Rose gyud ang akong name. Pero hani lang nga akong gidangan name sa atong grupo. Mao ba? Unya, okay rin nimo nga magigamiga ko nimo. Okay, ragit ka ay. Maayo hinuon nga nalingaw na kaday. Og dili na ka magsigigon ako natong imong uyab nga nibuwag nimo. Wala ko magkunahon na niya dayo eh. Maayo hinuon. Unya unsa man? Naanak na amigo sa tong grupo? Naana day, si Bon Jeff. I love you, Rose. Oh, Bon Jeff. Bisan tulo pa ta magkita sa personal. Pero, di ba din akong love nimo? Ha? Sugtan na lang ko, Rose. Lain na sa daan na subtunti ka, uy. Unya, wata magkita. Unya na lang kada ko subtun kung magkita na ta sa personal. Oh, kun mo na, magkita ta. Sure ka, day nga makikita ka niya? O, lagi day. Gusto sa pumakakita niya sa personal. Unya, hain mas yaron. Ambot hain daw na, uy. Ang iyang giingon nga mag-jacket siyag itom. Magkarsonis og itom. Unya, itom sab ang iyang motor. Uy, kakuyaw gud ana, day. Puro man itom. Mao si tingali na yung ganahan nga tire, day. Uy, day, basi nalimot ka nga mo ato tag-syudad ron. Unya, hapit ang biya mo larga ang bus nga tong sakyan. Manakay na lang ta, uy. Manaog na lang ta kung maabot siya. Sige, tana. Dili na tingali to siya mapakita, day, uy. Haliday! Naara siya, ah. Hay man. At narao. Tao nga nag-jacket og itom. Unya ang motor kay itom. O, unsa man, manaog ta? Ayaw na lang, day. Kay mularga naman ni bas nga itong gisakyan. Nagsige mo siya tanaw na to, day. Ako lang siyang tawagan na nag-abot na to sa syudad, day.
Sorry kaayo, Jeff, ha? Ngawa ko mo dayon sa pagpakikita ni mo. Wa magiklaro. Pasilig-salig man ka magkikita ka na ko niya. Dili man di ay. Dugay magugaayo ka. Unya kinahanglan ako moari sa syudad. Kay naituyo ang ako maguwang nako. Sapa di ay. Ay napagtik sa ko ha. Kaya di na sa kumanawag ni mo. Bon, Jeff. Ay, nasige gulgool di ha, uy. Nagtuo man ko day. Nga, makakita na ko og lalaking tarong. Wa man di ay kihapon. Jesus, nimo. Ayaw ka bala ka. Makakita na kag lalaki nga para gid nimo. Niya may bagong ni-appeal sa among grupo. Ching ang iyang pangan. Ako lang tubag ko ng iyang message. Mao ba? Naana di kay bagong na amigo? Oday, ako na lang gitubag. Gibuutan man sad. Unya, dili man bastos. Oh, kalingawilan na, uy. Pawa sa kalaay ba? Abi na ko og strikta ka. Kay dugay mo gud nimong gitubag ang akong call. Na timing manggod nga na busy ko sa patawag nimo. Mao day. Rose, okay ra nimo kon manguyab ko nimo. Ha? Manguyab ka na ako nga wa pa man ta magkita. Nga namang day good ba? Uso na bitaw na ron. Nga magkauyab lang sa cellphone, di ba? Unya, kung magkauyab ta din sa cellphone, dili pa lang hinuong kaganahan nako kung magkita na ta sa personal. Okay ra na ko, Rose. Bisan unsa pa imong dagway. Dawaton ko na. Ha? Sige na. Sige na ba? Uyab na ta. Ako pa nang una-unaon, Ching. Ay, para nako, day. Okay naman nga imo siyang sugton. Ha? Nindot noon na. Imo siyang sugton aron inigkita ninyo. Uyab na mo. Tinuod, Rose. Gisugot ako nimo. O, Ching, ako na kang gisugot. Basta ha, ayaw ba akong binuangi? Uy, dili ka magmahay sa imong pagsugot nako. Kay panggaong tigid ka. Salamat, Ching. Oo niya. Kanus amon ta makita. Pwede rasad karong hapon. Sige. Kagwapa gud din nimo. Buyag ha. Ikaw sab, taas kay ka. Unya, gwapo pud. Unya. Asa man taron? Ikaw, asa ni mo gusto? Mga unsa ta. O paghuman, manuroy ta. Sige. Nga sa ato pa, enjoy na kay karon kay may uyab naman ka. Oday, ug pinanggasab ko ni Ching. Maayo hinuon, day. Malipay sab ko, day, kun makita ka na ko nga malipayon. Naunsa man ka? Nganong gool man kay nang naong nimo? Natay problema, Luz. Problema? Usa may atong problema? Nahibaw si mama nga uyab ta. Unya, wa siya gusto nako? Rose, gusto ni mama nga buwagan ka. Ha? Kaya ang apelyido ni mama sa pagkadalaga, parehas og apelyido sa imong lolo. Unsa? Nga sa ato pa, imo kong buwagan, Ching? No, dili ko makahimuan na, Rose. Kay mahal ta kayo ka. Total, layo ron kayo na ba? Unya, unsa may atong buhaton? Balag unsay mahitabo, Rose. Labanan ko ang atong gugma. Kay mahal ta kayo ka, Rose. I love you. I love you too, Ching. Luis, abdi mo day, uy.
Imbis na kita nakaglalaki nga buotan, unya na higugman ni mo tinuuray. Pariente sa binuon ni mo. Maula kiday, uy. Naglipog na ko sa akong buhaton ini, day. Naglipog na gid ko. Pila naman ron kaadlaw nga wala magpakita si Ching nako. Unsa man kay nahitabo niya? Ay, salamat. Siya ni nanawag. Hello, Ching? Hello, Rose. Naunsa man ka? Nganong ingon na man ang imong tingog? Kalimtin na lang ko, Rose. Ching, ngano man ka? Dili na ako makaagwanta sa mga kasaba sa akong mga ginikanan. Naam ko rin daghang mga babae. Nganong ikaw pa man kunoy akong gipili nga akong pariente. Ching, Pasaylo ako, Rose. Pero makigbuwag ko nimo. ingon ka mahal ko nimo. Ingon ka imong ipaglaban ang atong gugma. Tinuod mahal ka. Naibaw ka gid kun unsa ti ka kamahal. Pero dili na ako magkwanta, Rose. Hapit na lang kada adlaw, sigihan ko nila kasaba nga pabugan ka kay kaliwat rata. Ginoo ko. Ma'am, sorry ka. Mahal ka. Pero mahal ko sa mga akong pamilya. Ma'am, magbuwag na lang ta. Iyampot na lang nako nga makakita ka og laing lalaki nga matuod yun nga magmahal nimo. Ching, And I dedicate my life to you always. A love like yours is rare. sakit ang nahitabo nako. Kaya nakita ko na unta ang lalaki nga nagmahal nako. Pero dili angay, kay pariente raman mi. Sa mga naminaw karon, kung gusto mo nga makikigala nako, ani ang akong number. 0933-033-8537. Dini nalang kutob, ug daghang salamat sa pagtagani ni akong tampo. More power sa RMN. Mga kitang mga higalang kaagi ni Rose nga taga binabangahan ng Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagkalahan, always. Ang mga kaagi kibata no duwa sa radyo ni Ricky Persuelo daring o gabo sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papala, sa inyong naglain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handimanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handimanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon,